Mga classmate, may buntag. Agatawas mi karon sa agatiwas mi karon sa piling diri sa parking area. Kaya ara makatambak na ni. Ang tambak ani, libil ani nga kural. Libil ani nga kural. Nako helper mga classmate, gusto do siya magmason carpenter. Gitudluan ako siya unsa ang pagpiling. Kay gusto daw siya mag mason carpenter kay kini nga bata pareha mi kaagi ani sa una. Gipa-eskwela mi sa among ginikanan. Gatuwa mong ginikanan, gatuwa mi sa eskwelahan paingon. Adito ra mi punuan sa bayabas. Na mayabas ra mi. Amo na yung kurso among nakuha karon. Kung musulod magaling sa eskwelahan, dili maminos maestra kay ito ara nagpabaylo nagpapel. Bayluag bayabas. Ako sa gitudluan ng usa pagplaster sa pagpile. Kinahanglan nga dili gyud magbahada subida ay imong piling. Karana karon kamao na. Kamao na siya. Ako siyang ingnan nga di gyud limtan ang mga horizontal kada tulo ka layer. Nagi say horizontal. Dayon ang kining mga verticals kinahanglan gi siya ayang distansya 0.60 ra gyud. 0.60 m. Kabalo na siya mga classmate. Kay maminyo na daw siya, mo na ni ang kurso nga kuhaon. Mason carpenter. Interesado man siya, di ako siyang gitudluan. Ako sa giingnan nga di lalim ni klase nga trabaho. Kay init. Tibok adlaw init. Wa pay swerte, maulanan pa ka. Ang imong makuha ni pasmo. Ako sa istoryahan bahin sa umamakyaw ta. Kinahanglan di ta palabi kuwag kwarta. Kay panahon og ma-overdraft ka, ikaw na lang magsulo na lang kag trabaho diya. Wa na trabahante, wa na kay kasweldo. Kinahanglan atong kuhaon igo-igo ra. Igo-igo isweldo sa mga tao. O sa ato kaugalingon. Kay inig balanse, napatay masubra. Ana lang mga classmate. Sunod akong itudlo niya ng mga classmate ang pagpinising na sad, unsaon pagplaster ang pinising. Kinahanglan magpinising sakto sa tunton, sakto sa linsa. Dili ta magpinising nga wailin sa linsa ay di ta motuwa na. Nga veterano na di na maglinsa. Di ta motuwa na mga classmate. Bisag unsa pa ka veterano nimo, maabot yung panahon nga hiwi gud mo agi. Maniguro kita. Amo ni proseso nako sunod sa iya. Kini nga klase nga trabaho, matira lang ang matibay. Ano kayo mga classmate? Diri ra ko tubok ang video mga classmate. Salamat kayo.